Hello mga igsoon ko diha sa pagtuong Katoliko. Kaniya karon ang inyong alagad gikan sa San Pedro Calungsod, Paris, Chapel sa Maglatab, San Isidro Labrador. Kini si Michael Marpisio, CFD o defensor diha sa pagtuong Katoliko. Dunay gihatag sa taga Jehovah Witness ano taga-anta invitasyon daw, pero giingnan nako nga ay na lang kung paadtua sa inyong tigom, panihan na lang inyong ansyano diri kay ako maminaw ko niya mangutana dahil ko na ilahang kuan diri na ilahang picture ingon ra ba nila sila kay dinadili ang paghimog larawan niya na may sa ilahang larawan larawan laro mo kayo ni larawan di ra ba si Jesus Christ niya dili mo pwedeng kayo larawan ug di ni siya mo kuan ang larawanan di ni sila mo lambo kung di sila mo kuan ang larawan na nawa day picture dia nga sa kuan court sa soccer football field luwa siguro nila football field no niya ada isa nga sa gingon thriller drama daw si Jesus ang istorya sa misteryo ni Jesus sukad sa pagsugod sa ministeryo ni Jesus siya gisupak sa mga ansyano. Sila mga nagsupak ani mga ansyano man mga yawa ug sa mga demonyo nga mga si kuan Jehovah Witness nganong gisupak nila klaro kay ning Jehovah Witness nagtudlo nga sa pag-ampo gamiton ang ngalan ni Jehovah, pero ang problema kay sa Mateo 6:9 hangtod sa 13 wala gyoy Jehovah gimensyon. Diba? Unsay giingon didto? Amahan namo kanaa sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw gihatag namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, kung dili mo kami itugyan sa panulay hinunuan wasap kami sa dautan. Sa English, Our Father, wala gyud Jehovah, wala Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. So meaning walay Jehovah niya paggamit jud ang ngalan sa Jehovah para maluwas wala sablay na daan sa pa kung dili maluwas ang dili mo gamit sa ngalan ni Jehovah nganong sa buhat 4:12 ngalan lamang ni Jesus ang makaluwas man. So dili makaluwas ang Jehovah, ngalan ni Jesus ang makaluwas. Mao na. So napagyodo unsay gingon dire sa libro ni kuan sa gani ning libro Mars maning gikan ito ligtas man siguro ni maning libro ni Bro Lito ligtas nga
Sa giingon niya, siya man gid ang nagsulat ani. Sa may gingon, ang saksi ni Jehova nagtudlo nga walay impierno nga kalayo. Ang ilang impierno maong lubnganan. Problema mo ni sa Mateo 5:22 o Mateo 25:41 namakak ba si Jesus ani? Dunay may istorya sa Ginoo nga kalayo gyud nga impierno. Na sao man na sa katong dato na impierno man to nasunog mo gid siya. Ya si Lazaro perting haya-haya dito sa Pitas area na di gid sila magkakuan abot kay nga naman na may bungaw mo na may pangutana to pastor. Sunod sa Mateo 10:28 si Jesus ang ningon, ayaw kahadloki ang makapatay sa lawas pandi makapatay sa kalag. Namakak ba ang Ginoo ani? Klaro kayo dinhi lahi ang kalag o sa lawas. Ang kalag sa lawas. Ani sila kay di man sila mo tuog kalag. Wa may kalag ani. Ano problema ron? O naniabot kani sa kuan. Dunay pay pangutana bahin sa aning mga saksi. Ngon dire sa 1 Corinto 2:10 hangtod sa 11 ang Espiritu Santo makasusi og makatugkad sa huna-huna sa Dios. Bakak ba kini? Napay mga pangutana, no? Ang mga saksi nagtudlo na si Kristo og ang anghel mauna maura. Pero nako, ang mga saksi nagtudlo nga si Kristo og si Anghel Miguel maura. No, grabe no? Kulang gid ang ilang pag-interpret sa Biblia. Kay si San Miguel Archangel, si Kristo man ang ilaha. No? Tulong mo ang anghel nga naagid permente. Panahon ni Mama Mary, Jose, naagid na si San Miguel, San Gabriel, ug San Rafael. Muna nga sa Hebreo 1:15 1:5 walay anghel nga mo deklarar sa amahan nga iyang anak. Nganong nagpatuo man mo nga si Kristo anak sa Dios, mao si Anghel Miguel. Dili man siya mo deklarar sa labi na atong annunciation si Anghel Rafael nag-declare man mga anak ni Maria si Jesus. Mo gani si Maria napuno sa grasya. Among sa kanang Eucharistic miracle ang dugo gyud nga sa babae mo ay daghan X and Y chromosome. Sa X chromosome mo inaa mao na si gigamit ni Jesus Christ nga dugo. Maghulat ko sa mga ansyano aning mga Jehovah Witness kano sa sila mo bisita sa akong balay. Kay gidawat na ko ni kung di ko moadto aniya na lang yung ansyano. Pero sa makauna lang anining kuan. SDA ako pong imbitar papod. Kani ansyano nagtuig na to ingon nga balikon ko. Magyapon. Kailangan kay pangutana man ako tong hatag og gadtong pamphlets nga sa katubag
mao nang mga kaigsunan nga CFD ano na gyud ang andam o kadtong dili kaayo maka mangutana gani mahadlok mangutana aning mga ansyano, mga pastor. Ang imong tubag dili gyud ka nilang mo dawat nga naman bawal pud na sila dawaton kay ngano naa sa 1 Juan 2:10 hangtod sa 11 bisan gani ang pag-abi-abi ana nila dili gyud sila dawaton kay gibawalan ta ni San Pablo ana. Basahon sa Biblia. Basahon na. Kung may moanha og dili magdala sa maong pagtulon-an, ayaw siya dawata sa inyong balay. Ayaw silag dawata sa inyong balay. Bisan gani ang pagpangumusta. So, bawal yun. Muna siya nga dili nita. Tanaw na lang ta sa atong